Mayong unto na sad natong tanan guys. Akong ipakita sa inyo diin minanori atong Domingo kuyog sa akong maigsuon og bayaw. Mao ni siya gitawag og Dragon Fruit Farm. So ikaduha na namong balik diri no atong niagi kay nagdalamig drone. So karon wala akong igsuon diri nga nay drone. So mao ni siya guys, overlooking kayo no, limpyo kay imong lugar. Mao ni gitawag bisan unsa ka bukid naging lugar no. Proud jud ko kay ngano man inatiman sa mga opisyalis. Kita kayo simentado jud mo ang kalsada bisan unsa pa ni katumoy sa syudad, bisan unsa pa ni kabukid, bisan asa pa ka maadto ni lugar guys, portage yung limpyuha, simentado kaayo. Lahi ra gyud siya sa ubang lugar diri sa Sugbo. So mo nang proud jud ko nga taga diri ko. So karon kay porte mang inita, manguli na lanta kay masamot tag kapaig. Sige guys, see you next my video ha. Salamat sa pagtan-aw.